adlaw mga bata, karon magtuon na kita sa atong matematika sa grade 1. Tuna nato karon ang ikaduhang leksyon o ikaduhang pagtulunan sa atong module 2. Mga bata, paminaw kayo kamo pag-ayo aron makatunan ninyo ang mga butang o mga pagtulunan nga atong pagatun-an karon. Tuna nato karon ang pagtandi sa mga numero gamit ang simbolo nga may kalabutan sa pagtandi sa mga numero. Unsa ang atong gamiton sa pagtandi? Mga simbolo. Unsay atong pagabuhaton karon og pagatun-an? Pagtandi sa mga numero. Unsa man kanang pagtandi? Ang pagtandi mao ang pagkumpara. Tan-awon nimo ang numero sa wala ug tan-awon ang numero nga naa sa tuo. Busa, mga bata, tun-an kana nato karon. Atong tun-an ang pagtandi sa mga numero. Itandi nato hain ang daghan, hain usab ang jutay ra. Sige, ato nang sugdan. Okay, una kita magpadayon, balikan usa nato ang ato nang nakatunan. Okay, ihapon nato ang mga butang. Usa, duha, tulo. Okay, mga bata, nakita ninyo ang hulagway ni Mama. Aniya karon si Mama? Aron tabangan nato siya sa pag-ihap sa iyang mga gamit. Unya, pagkahuman, ato siyang tabangan sa pagtandi sa kadaghanon sa iyang mga gamit o iyang mga sinina. Sige, pila man kapasayal ang atong naihap? Sige, atong ihapon. Atong ihapon, usa, duha, tulo. Ang numero sa iyang sayal kay tulo. Karon, ato usang ihapon ang iyang blosa. Usa, duha, tulo, upat. Pila man ka blusa ang atong naihap? O pila man ka blusa ang blusa ni Mama? Aduna siya'y upat ka mga blusa. Karon, mga bata, abangan nato si Mama sa pagtandi sa iyahang sayal ngadto sa iyahang blusa o blouse. Sige daw. Karon, maingon nato nga ang sayal, kung sa gani kato ang atong itandi, ang sayal. Nganong ang sayal man ang atong itandi? Tungod kay anaa siya o una siya nato nga makita. Sige daw. Ang sayal nga tulo ka buok atong itandi o ikumpara sa mga blouse o blusa ni nanay o ni mama. Sige daw. Unsa man ang atong masulti dinhi? Nga mas jutay ang sayal kaysa blusa. Karon kinahanglan atong masabtan ang pulong nga jutay. Unsa man kanang jutay? Ang pulong nga jutay katumbas kini sa gamay ra o pipila ra o mas gamay ang ihap sa sayal. Unsa daw katong jutay? Gamay ang ihap. Gamay nga numero. Gamay ang numero sa sayal ngadto sa blouse o blusa. Sige, moingon kita kung atong itandi, moingon kita nga mas jutay ang sayal kaysa blusa o blouse. Sige daw. Kay ato namang nahatag ang numero sa mga butang, sa mga sinina, sayal o blouse ni mama,
unsaon nato kini pagtandi? Okay, karon nagtandi na kita. Mas jutay ang sayal kaysa blusa. Mas jutay kun ang ihap niini gamay. Gamay kaysa gitandian. Nasabtan? So gamay. Ang unang butang nga gitandi, gamay. Busa mo yun kita, mas jutay ang sayal kaysa blusa. Karon mo ta sa numero. Atong itandi ang numero sa sayal ngadto sa numero sa blusa o blouse. Moingon kita, mas jutay ang numero nga 3 kaysa 4. Unsa daw kadto? Kung atong itandi ang mga numero sa sayal ug sa blouse, moingon kita mas jutay ang 3 kaysa 4. Nasabtan ba nato mga bata? Nga ang numero nga jutay gamay ra ug ikumpara nato kini sa ang 3 gamay ra kung atong ikumpara ngadto sa numero nga 4. Gamay, mas gamay siya. So moingon kita nga mas jutay. Okay. Mao kini ang simbolo sa mas jutay. Mao kana ang simbolo. Nakita ninyo kanang gitudlo sa arrow? Okay. Kanang simbolo nga gitudlo sa arrow mao kana ang simbolo sa mas jutay. Okay. Tan-awa ang simbolo. Hain kini nato ma-compare. Unsa ang atong makita dinhi? Naghulagway kini sa ba sa buaya. Kinsa man sa inyo nakakita na og crocodile, alligator, di ba? Tan-awa ang simbolo sa mas jutay, mura siya og ba sa buaya o alligator. Ang iyahang ba ang iyahang ba ni atubang sa tuo nga bahin. Busa kung atong gamitan og simbolo kung magtandi kita sa numero nga 3 ug 4 mo gamit kita sama niini. Nawala na. Okay. Ang 3 mas jutay sa 4. Unsa man ang atong matagad dinhi og atong kinahanglan nga hinumduman? Ang simbolo nga jutay, mas jutay, ang simbolo nga mas jutay mo atubang ang ba sa dako nga numero. Gitalikdan ang gamay nga numero. Diba? Okay, mao kana ang simbolo sa mas jutay. Sa atong nakita dinhi, moingon kita ang sayal mas jutay kaysa blusa. Kung ato usang ikumpara ang numero, moingon kita ang 3 nga numero mas jutay kaysa 4 nga numero. Okay, nasabtan ba ang simbolo nga atong gigamit sa pagtandi? Ang mas jutay. Sige. Karon atong tan-awon o atong tun-an. Sige daw. Nausab si mama aron iyang ikumpara o iyang itandi ang mga bulak nga iyang nakuha sa hardin. Gusto ba ninyo nga tabangan si mama aron itandi ang iyang nakuha nga mga bulak sa hardin? Sige, ato siyang tabangan sa paghihap.
usa, duha, tulo, upat, lima. Pila man ka sunflower ang iyang nakuha? 5. Okay. Si Mama nakakuha og 5 ka sunflower o bulak nga sunflower. Unsa kaha ang iyang itandi? Hain kaha itandi ni Mama ang mga bulak nga sunflower. Unsa kaha ang iyang itandi nini? Atong tabangan sa pag-ihap sa butang nga iyang pagatandian sa sunflower. Sige daw. Usa, duha, tulo, upat. Okay. Ang gikuha di ay ang itandi di ay ni Mama sa sunflower kay mga bulak nga rosas. Kanindot sa mga bulak nga rosas. No? Ganahan di ay si Mama og mga bulak nga sunflower og rosas. Busa iya kining gikuha sa iyang mga hardin ug tabangan nato siya sa pagtandi o pagkumpara. Sige daw. Pila man ka rosas ang atong naihap? 4 ka mga rosas ang nakuha ni Mama. Karon, kung atong itandi, unsa gani katuy atong itandi? Itandi nato ang sunflower ngadto sa rosas. Kung atong itandi ang sunflower ngadto sa rosas, makaingon kita, mas daghan kun labaw ug usa ang sunflower kaysa rosas. Unsa daw kadtong mga bata? Mas daghan kun labaw. Unsa man ang buot pasabot ni anang mas daghan kun labaw? Kumayon kita og daghan kini sobra, no? Ang atong pagtanaw ug pag-ihap daghan. Okay. So mao kana ang buot pasabot sa daghan. Karon atong ikumpara ang mga numero. Kung atong ikumpara o itandi ang numero nga 5 ug ang 4, moingon kita mas daghan kun labaw ang 5 kaysa 4. Pwede nato ingnon nga mas daghan ang 5 kaysa 4. Pwede usab nimo ingnon nga labaw ang 5 kaysa 4. Mas labaw ang 5 kaysa 4. Nganong labaw man kay mas daghan kini kaysa numero nga 4. Nasabtan mga bata? So karon ato nang butangan og simbolo. Sige daw. Unsa man ang simbolo sa mas daghan kun labaw? Tan-awa kini. Mao kini ang simbolo sa abangin ninyo. Mao kini ang simbolo sa mas daghan kun labaw. Mao kini. Nakita ninyo kana gitudlo sa arrow? Ang gitudlo sa arrow mao kana ang simbolo sa mas daghan kun labaw. Kung atong gamitan og simbolo ang pagtandi sa numero nga 5 ug 4, makamuingon kita nga ang 5 labaw. Ang 5 labaw kaysa 4. Nakita ninyo ang simbolo? Wala lang kini natunong. Pero moingon kita nga ang 5 labaw kaysa 4. Okay? So nasabtan na. Hinaot unta mga bata nga ang atong gitudlo karon inyo kininggi sundan aron masabtan pag-ayo ang paggamit sa simbolo sa mga pagtandi o pagkumpara sa mga numero. Okay, sige, tan-awa.
Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka sunflower. Usa, duha, tulo, upat, lima. Ay, upat. May pat ka rosas. Mas daghan kung labaw ug usa ang sunflower kaysa rosas. Mas daghan kung labaw ang sunflower kaysa rosas. Kung atong gamiton ang pagtandi sa numero, itandi na karon nato ang numero. Moingon kita nga ang 5 mas daghan o di kaha ang 5 mas labaw kaysa 4. Okay. So nasabtan na nato mga bata ang mas daghan o mas labaw. Karon atong tun-an ang susama o parehas. Kung mayon kitag susama, mao kana ang parehas. Okay. Kinsa man ni kaninyo ang nakakita na og kambal? Ang mga kambal parehas sila og itsura, parehas og nawong. Usahay parehas pa ang ilang mga sinina. Kung moingon kita og susama o parehas, mao kana ang magkapareha o kambal nga numero. O di kaha parehas ang ihap. Sige daw, tan-aw nato ang atong mga hulagway ug ato kining itandi. Kung kini parehas o susama ang gidaghanon ug ihap niini. Sige, atong sugdan. Usa, duha, tulo, upat, lima. 5 ka mga oranges o pungkan. Si mama nagpalit di ay og 5 ka mga oranges o pungkan. Busa, iya kining itandi. Tan-aw nato kung unsa o giunsa niya pagtandi gamit ang mga simbolo. Sige, itandi nato kini sa mga mansanas. Usa, duha, tulo, upat, lima. Pila man ka mansanas ang napalit ni mama? 5. Unsang atong mataga dinhi nga ang numero o ihap sa pungkan ug mansanas? Tama, parehas o susama kadaghanon. Busa kon ato kining itandi, moingon kita ang pungkan o oranges susama o parehas kadaghanon sa mansanas. Kay kun atong ihapon, pareha ra gayud kadaghana. No? So 5 ka oranges, 5 ka apple, moingon kita nga ang 5 susama o parehas kadaghanon sa 5. Tanawan ninyo ang numero nga atong gitandi. Diba? Parehas, kambal, busa kung makita nato ang mga numero kung ato kining gamitan sa gitawag og simbolo, moingon kita una usa di kita mo gamit sa gamit sa simbolo. Kung kita magtandi, tan-awon usa nato unsa ang simbolo sa parehas o susama kadaghan. Tan-awa kini. Abangan ug tan-awa pag-ayo ang gitudlo sa arrow. Mao kini ang simbolo sa susama o parehas kadaghan. Duha lang ka linya. Kung ato ka nang makita, moingon kita nga parehas o katumbas, no? Susama o parehas. Kung gamiton nato ang simbolo sa pagtandi, makaingon kita nga
Ang 5 parehas kadaghanon sa 5. Ang numero nga 5 parehas kadaghanon sa numero nga 5. So, equal kung sa English. Equal. Okay. Mao ka na ang simbolo sa mga pagtandi. Una, nakatunan nato ang mas jutay. Ang simbolo sa mas jutay kay ingon ana. Nakita ninyo? Okay. Ang simbolo sa mas jutay kay okay. Ang simbolo usab ikaduha mao ang mas daghan. Okay, mao kini ang simbolo sa mas daghan. Okay. Ug ang simbolo sa susama o parehas kadaghan kay okay. So mao kana ang mga simbolo nga atong pagagamiton kung kita magtandi gamit ang simbolo kalabutan sa mga pagkumpara. Okay. Mas jutay, mas daghan, o parehas kadaghana or parehas, susama o parehas. Okay. Karon, tanawa ang mga bata. Ang mga bata namupo og mga mangga. Mao kini ang ilang napupo. Sa mao kana si Leia. Nakapupo si Leia og tanaw na to Usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ang napupo ni Leia kay 12 ka mga mangga. Si Ana, pila kaha ang iyang napupo atong tabangan sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 8. Pila ang napupo ni Ana? 8 ka mga mangga. Silita. Yapon na to. Usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Silita nakapupo og 18 ka mga mangga. Si Lara usab pila kaha ang iyang na pupo. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 8 ka mga mangga ang napupo ni Lita. Karon, base sa ilang napupo nga mga prutas o napupo nga mga mangga, atong sulayan pagtandi ang mga mangga nga ilang napupo. Okay, itandi ang nakuha nga mga mangga sa mga bata gamit ang simbolo nga natun-an na nato. Ang kang Leia kay 12 ka mga mangga ug kang Ana 8. Unsa man ang simbolo nga atong gamiton dinhi? Ikumpara o itandi ang 12 sa 8 moingon kita? Ang tubag mas daghan busa sa atong mga numero, ngayon kita ang 12 mas daghan kaysa 8. Ang 12 mas daghan kaysa 8. Okay. Sige. Ato usab itandi ang napupo nga mangga ni Leia og Lita. Ang kang Leia nakapupo siya og 12 ka mga mangga. Ug kang Lita 18 ka mga mangga. Unsa nga simbolo ang atong gamiton? Mas daghan, mas jutay, parehas kadaghanon. Sakto. Ang atong magamit nga simbolo kay mas. Mas jutay. Nga naman, kay ang 12 mas jutay kaysa 18. Ang 12
mas jutay kaysa 18. Sige daw. Kini atong itandi usab karon ang mangga nakuha ni Ana ug ni Lara. Unsa man ang inyong nakita dinhi? Parehas ang numero o kadaghanon sa mangga. Busa kung mogamit kita og simbolo, moingon kita nga ang mangga nga nakuha ni Ana parehas kadaghana sa nakuha ni Lara. Kung atong itandi ang numero, moingon kita ang 8 parehas sa numero nga 8. Parehas kadaghanon. Okay, hinaot ko nga nasabtan ninyo mga bata ang atong natun-an karon. Aron atong mabuhat ang atong mga buluhaton nga naa sa inyong mga module. Sige, karon ato nang itandi ang mga numero gamit ang mas daghan, mas jutay o mas parehas kadaghanan. Kadaghana. Sige daw. Atong itandi unang numero. 67 itandi ngadto sa 59. Unsa man ang saktong tubag dinhi? Ikaduha, 45 itandi sa 45. Unsay tubag? Okay. Na ako nadunggan nga sakto. Itandi ang 19 ngadto sa 13. Ikaupat, 56 itandi ngadto sa 78. Ug ang ikalima, ang 16 itandi ngadto sa 16. Nakita na to ang tubag. Ngano man nga mas daghan ang atong simbolo. Tungod kay ang 67 o 67 mas daghan kaysa 59. Aron makita dayon nato ang kadaghanon, tan-aw ninyo ang unang numero, no? Di ba ikumpara ninyo ang 6 ug ang 5. Unom ug 5, asa man ang daghan? O di unom. O moatubang dyan ang baba sa buaya sa dako. Okay, karon sa 45 ang tubag parehas kay kambal ang numero. Okay, katulo, hain ang mas daghan. Pareho sila, usa ug usa, unya itandi ang siyam ug tulo. Ang mas daghan kay siyam. Usa man ta, mas daghan. 56 ug 78, ang 5 ug 7 ikumpa itandi. Mas daghan ang 7, busa moingon kita nga ang 56 mas jutay kaysa 78. 16. Ikalima, 16 atong itandi sa 16, nakita nato nga parehas, busa ang atong gamiton nga simbolo kay parehas kadaghan. Okay. Siguro mabuhat na ninyo ang inyong mga buluhaton sa inyong mga module, no? Okay, kini itandi, magbansay pa kita, itandi ang mga gihatag na numero. Isulat sa badlist ang mas daghan, mas jutay, mas daghan, mas jutay o parehas kadaghanan. Okay, unsay answer sa number 1? Okay, unsa may tubag dinhi? Ikaduha, unsa man ang tubag dinhi? 79 o 84. Sige, sa ikatulo, 63 o 63 ngadto sa 69. 54 ngadto sa 99. Og usa ka gatos ngadto sa 73. Unsa ka ang mga tubag ni ana? Tubagan ninyo sa inyong mga module. Okay na ana. Okay, nakita nato ang mga tubag. Una, 28 kambal parehas. 79 o 84 mas daghan o mas jutay ang 79 kaysa 84. Okay, mas jutay usab ang 63 kaysa 69. Ug ang 54 mas jutay kaysa 99
ug ikalima, mas daghan ang usa ka gatos kaysa 73 o 73. Okay, sa atong gibuhat nga mga pagtulun-an, hinaut-unta nga na kamoy na hinumduman. Ha? Okay, mga bata, sa gibuhat nato nga mga pagtulun-an o mga buluhaton, angay natong hinamduman nga sa pagtandi sa mga numero, mugamit kita og mga relation symbols o simbolo nga may kalabutan sa pagtandi, sama sa mas jutay, mas daghan o parehas kadaghanon. Timan-an nato kana mga bata ang maong mga simbolo. Sa Ingles, ang mas jutay gitawag kana og less than. Ang mas daghan sa Ingles gitawag kana og more than. Ug ang susama o parehas kadaghan gitawag kana sa Ingles og equal. Okay. So, mao kana ang simbolo sa mas jutay o less than. Okay. Mas daghan, mas jutay, mas daghan, parehas. Okay. Sige, nakita na to, mas jutay o less than. Mas daghan, kung labaw, more than. O kini, susama kung parehas kadaghanon, sa Ingles, gitawag og equal. Nasabtan? Sige, susihon na to. Buhaton ninyo kini sa inyong mga modules. Sige, ansira ninyo kana mga bata ha, kauban si mama. Nana the answer. Okay. Sige, ikaduha, unsa ang tubag? Mas daghan, mas jutay, parehas kadaghan. Ang tubag, mas jutay. Kini, 39 o 25. Mas daghan o mas jutay, parehas kadaghan. Mas daghan. Okay, ang 65 ug 25. 65 mas jutay o mas daghan kaysa 25. Ang tubag mas daghan. Ang 65 o 65 mas daghan kaysa 25. Ikalima o katapusan nga bilang kay 73 o 73 ang tubag parehas kadaghanon. Okay, nganong ingana man ang atong itubag tungod kay kini parehas man kadaghanon. Next, magpalambo kita itandi ang mga gihatag nga numero gamit isulat ang mga simbolo kalabutan sa pagtandi. Isulat kini sa badlist. Unang bilang 63 o 48. Mas daghan ang 63 kaysa 48. 20 o 91. Kay hawd man kayo mo sa English. Okay, ang 20 ko atong itandi sa 21 ang tubag mas jutay. Kay nga naman, jutay lang man ang duha. Kung nato kinitandi kani nga numero duha nya dayon sa siyam, mas daghan gayud ang siyam or mas jutay ko itandi kini nato mas jutay ang duha kaysa siyam. Okay, ikatulo. Itandi nato ang upat ug walo. Upat ug walo. Ang upat mas sa daw mas jutay kaysa 84. Itandri ang usa ug usa, duha ug duha, parehas. Usa ang tubag, parehas kadaghanon. Itandi ang 5 ug 3, hain man. Unsa man ang 5? Mas daghan o mas jutay kaysa 3? Mas daghan.
So, ingonana lang ang pagtandi mga bata ha. Itandi ninyo ang una, ikaduha. Hain ang mas dagan, hain ang mas jutay, o kana ang inyong basihan. Okay. So, mamalandong kita ang kahanas sa mga pagtandi sa mga numero, makatabang sa imong inadlaw-adlaw nga katikaran. No? Mao kana, busa mga bata, kinahanglan gayud nga kabalo ka mo magtandi sa mga numero aron sa inyong mga desisyon, no? Mga bata, ang pagtandi mao kana ang pagtimbang-timbang, no? Sa atong mga desisyon kinahanglan makabalo kita nga magtimbang-timbang hain ang atong pilion. Sama sa mga simbolo nga mga simbolo nga murag baba sa mga buaya, ang pagapilion gayon katong mas bugat o mas dako, no? Pilion niya nga ibuka iyang baba dito sa mas dako o mas bugat. Nasabtan ninyo mga bata?